Pipila ka lugar sa Davao City ang makasinati og water og power interruption karong May 2 adlaw Domingo. Anang detalye? Makasinati og low pressure ngadto na sa walay tubig ang pipila ka lugar sa Barangay Katalunan Grande nga gisuplayan sa Davao City Water District Tugbok Water Supply System. Sa unang schedule nga water interruption magsugod gikan alas 2 sa kadlawon hangtod alas 5:30 sa buntag. Sa kaduwang schedule gikan alas 6:30 hangtod alas 10:30 sa buntag May 2 adlaw Domingo. Giabisuhan ang tanan nga nagpuyo sa mga apektadong lugar nga magpundo na daan og tubig. Samtang dunay tag 30 minutos nga power interruption sa daghang area sa Davao City sa May 2 gihapon adlaw Domingo. Alaw na 15 hangtod alas 2:15 sa kadlawon, mawadan og kuryente ang pipila ka lugar gikan buhangin padulong Kabantian ug Indangan ingon man mga lugar sa ilang Malagamot, Panakan ug Katitipan lakip Davao International Airport. Sa samang oras, makasinati og power interruption ang mga lugar sa downtown area sa Davao City, Ecoland, San Pedro Square, gikan Empezao Street, padulong Santa Ana Avenue, Boulevard, hangtod Monteverde ug Guzman Street. Apektado sa bagobang lugar sa Arcastillo Street. Samtang May 2 gihapon, gikan launa 15 hangtod alas 2:15 sa kadlawon ug gikan alas 7 hangtod alas 8 sa buntag, makasinati gihapon og 30-minute power interruption ang barangay Maa, pipila ka lugar sa Shrine Hills, Matina, Langob, Mandog, Indangan ug Tigato. Laing 30-minute power interruption masinati gikan alauna 1:30 hangtod alas 2:30 sa kadlawon ug alas 6:30 hangtod alas 7:30 sa buntag sa mga lugar gikan Ecoland, padulong Lizada, Turil, lakip Katalunan Grande. Gikan alas 2 hangtod alas 3 sa kadlawon ug gikan alas 6:30 hangtod alas 7:30 sa buntag makasinati og walay kuryente gikan Ulas Crossing hangtod Buda, lakip Baguio District. Sa samang adlaw, gikan alas 7 hangtod alas 8 sa buntag, dunay power interruption sa mga lugar gikan Arcastillo, Agdao, Lanang hangtod Barangay Pampanga. Paningkamutan kuno sa Davao Light nga mabalik ang kuryente sa labing daling panahon. Ako, si Teco Campo para sa One Mindanao.